ang gipahinumdum nato mga igsoon, ambot o makahinumdum pa bata ni ini tungos kadaghan, no? Una, sa basahon ni Propeta Sirach, di man nilisod sabton kay naman tayo panultiun ni ini nga nagkanayon sana sa Tagalog, no? Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Anak ko na. Kung layhan, daghan mong pamaagi. Makakita mo kitag pamaagi. Pero dili layhan, wa kay pamaagi. Bisag unsa kasayon, lisod gyud kaayo. Di ba? Pero ka na magsuon ba nga, kung gustong musimba, bisag unsa kalayo, makasimba gyud. Bisag unsa ka busy sa kinabuhi, makasimba gyud. Pero wala gani layhan, bisa pag ibutang ni mong balas tukaran Pulta Mayor, simbahan, gana mo simba. Daghang kong rason, wala ka mata, naay amigo nga miabot, naay miadto nga may nalamang to kay kwartanan ni. May buntag. Muna giingon ni Sirach atong baliko na, kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga, atong mga Diyosa lamang ko. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatimanon ka ba kaniya o dili. Dili ba? May buntag. Muna gipahinumdum na to mga iso niya. Nindot kayo ng pagpahinumdum kay isip mga tinunan sa atong Ginoong Hesus. Kay karong panahon na, dako kayo ni nga challenge na to ron mga igsoon. Mabitaw na nga tuguti ko pagpahinumdum ninyo nga sa wala pa ang tinutog advancement in science way back the year 1500 katubang invention sa printing press kay mo man giingon ko no kay pag-invent sa printing press that was the breaking point nga diin ni advance ang natong science and technology. Unya niadto pong panahon na muna gitawag na to in the Middle Ages, period of enlightenment, dito po gitisok ang gitawag na to age of reason. Nga diin ang mga tao kaniadto isubject ang ilang pagpananaw, pagpanabot sa kalibutan o makasinatian in the eyes of faith. Para karon, pananglitan, karon, kaning kagubos kalibutan ron, mga gira, ingon ini, mga famine, kumutanaw mo sa news, linog sa Turkey o sa Syria, pila na ka, dagang kaya nangamatay, no? Nya, kita pod, naputay ato ang fault line pod nato pod. Unya sa Amerika, nagkuhan po sila Arctic, nga, o sa mga, nilang climate change, no? Dahil naapoy, mga, muna ingon nga, hantod karon napay dapit sa Afrika, nga mga, nga di nakapuyan, kaya ang tubig, nga, kuhan pagyapon, ampaw pagyapon sa ilang balay, napay mga dapit, nga, gakulang pug tubig, kaya naliki na naman ni mga yuta. So, kung ato ni tanawon in the eyes of faith, kung mabalik ta sa biblical experience sa animation, pahinumdum ba yan ni si Ginoo na to? Pahinumdum ni. Nga diin, kita giulagway ang kalibutan karon nga itong gipuy animation, wala na go'y Diyos. Kaya kung naaga ni ang mga kagubot, mga isuon, that is an expression, there is an absence of God. So ang kaaway sa Dios manipuli, kay mo na buhat sa kaaway sa Dios, gubuton ta, aron magkalagyo ta, ingon ni ana. Pero karong panahon na, di naman itan-awon nga pahinumdum sa Ginoo kay doyo man natog ulo analyze mangguday kay bright na mangguta kaayo. No? Bright na ta kaayo nga makasabot na kita sa mga dagan sa panahon nganong naingon ani.
So wala na, dili na ni pagpahinumdom sa Dios ang mga panghitabo sa atong panahon karon. So lahi na. Mao nang mga igsuon, dili ta makakita unsa ang mga pagpahinumdom sa Dios dinhi kanato. Mobita na nga sa atong sa second reading sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, gapahinumdom siya sa mga early Christians nga niadtong mga hamtong na dinha sa ilang pagtuo sa Ginoong Hesus, dili lisod sabton ang iyang mga paggiya o mga pagtulunan. Pero niadtong dili hamtong maglisod gyud. Maglisod kay magsige man tag pangutana, we want to know everything. But for those who are already in faith, dili na ta mangutana pa. Ngano man good nga gibutangan dihag no parking sa kilid. Mamuyag pagus Monsignor Buhol og parkingan nga tungod ana nga mo na wa mo milay ko. Simple ba na kaayo? Gamay nga agianan, imong parkingan mosamot og kagamay, wa nay makaagi. Nagkanang agianan para sa mga tawo, para sa sakyanan, imong parkingan unsa pa may agian. Pero sa mga tawo nga mga walay buot, mangutana gyud ana. Mga tawo nga walay buot, mo parking gyud. Pero sa mga taong dunay buot, di na kinahanglan nimong istoryahan. May buntag. Lain mo mong tinanawan ako. Pareho ra gud po na ba? Nakalang eleksyon, kaya apit na bang barangay eleksyon, mao man ay ato ang pagmaniho sa atong katilingban. Kita may gamaniho sa atong katilingban, unsay panagway sa atong katilingban. Kita man katilingbanon ag naghimo ni ana. Muna nga, may mga, ano gunis mo sure Buhol? Sige, balik-balik ka ng iyang wali, ka nagdawat o kwarta. Sayon kayo, kaya ang mga tao nga hamtong na kaayo, mubutar nga di na mo dawat o kwarta, kaya mo man na iyang pagpadayag sa iyang kaakuhan, responsibilidad sa katilingban nga iyahang gipuy-an. Kaya kung unsay may tabo siyang katilingban nga gipuy-an, tungod na po na niya nga nagpuyo ni ini. Kaya mura ka pa rin kong pamilya. Kung siya may tabos atong pamilya, di man nato ikapanangil atong silingan. Nakaroon panahon na, maorabag yun na rin mga igsuon, may kitag finger pointing to people nga sa atong binuhatan. Nya, kan atong balik-balik ko ni, kadaghan pa mga walay buot mga igsuon. Kabalo mo ka ng mga walay buot nga tao, manawat yun nagkwarta panahon sa eleksyon kay mga ulog-ulugan. So kanang mga taong ulog-ulugan, muna yung mga taong walay buot. May buntag. Ha? Muna siya. Kung naakay buot, ato pa mo padayag ka sa imong kaakuhan. Pero kung wala kay buot, maglisngag rago ng imong ilong. Wala. Don't mind, don't care. After all, wala man ko'y buot. Pero lain na kaayo sa pag-as na tag-edad, niya murag yapon tag mga batang walay buot. We don't grow with our age. That's why we have to grow with our age, mga igsoon. Mabita na nga sa atong Ebanghelyo karon, ang atong Ginoong Hesus, unsa iyang giingon sa first part, miani siya, dili aron pagguba o pag-usob sa pagtulunan ni Moises. Unsa may pagtulunan ni Moises? Ang 10 Commandments. Balaod ni Moises, 10 Commandments. O ang pagtulunan sa mga propeta, nga pagiya sa iyang katawhan. Aron nga ang kayang katawhan, magkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Wala siya mo ani, aron pagpapas ni ini. Unsa iyang giingon, miani siya aron paghatag og hustong kahulugan ni ini. Meaning, ang 10 Commandments, kung atong pamalandungan mga igsuon, ang first
first 4 balaod, first 3 balaod ngadto sa Dios. Aron nga pinaagi niini ato untang tahuron ug wala na ilaing ilhon nga Dios sa ato ang kinabuhi mga igsuon. Kay mga magtotoo gutag Dios. Munay pagiya nato. Unya ang last 7 mao na ang atong relationship ngadto sa isig ka tawo. Kay kun unsa gani atong relasyon ngadto sa isig ka tawo, mo po na ang relasyon nato ngadto sa Dios. Na tagata mo example ha, may mo gani mohatag tag example aron makabalo bata ba. Muna akong giingon kanini bitaw magpabunyag nga wala makasal sa simbahan kay wala pa sila budget kuno. Namingon ko nga ay mo gisgot og budget kay mo na makabad ninyo hisgot mo og budget. Budget. Muna pakasal sa mo usa magpabunyag kay dili maayo nga magpabunyag mo nga wa mo makasal kay mamakak biya mo sa Ginoo. Kay manaad gud mo kamong ginikanan kaubas ng ugos, manaad mo sa kinabuhi sa bata nga inyong gipabunyagan unsa inyong panaad nga inyong matutuon ang bata sa iyang kinabuhi sa pagtuo. Mubitaw na kita mga binunyagan sa bunyag nakadawat ta sa gasa sa pagtuo. Muna nga pagdawat ato sa gasa sa pagtuo, mo nang magkinabuhi ta sa atong pagtuo. Ang natabo ron kay dili man mo ay nahitabo, wa man ta magkinabuhi sa atong pagtuo. Nagkinabuhi man ta sa atong mga brilliant mind. Mga bright nga hunahuna, nga bisag hiwi, mangugat yutag ingon nga tarong. Bisag sayop, mangugat yutag ingong insakto gyud ta. Tung kay bright man ta kaayo. No? But no, for us, binunyagan, we should live life in faith. Dili kung sa pagtuo ngadto ni Kristo. Ang punting nato nini ang sa atong kinabuhi si Kristo. Kay kung wa tay pagtuo ni Kristo, unsao man nato pagkahimong Kristiyanos? Di gyud ta mahimong Kristiyanos mga igsoon. Kung wala tay pagtuo ni Kristo. Kay kung wala tay pagtuo ni Kristo, di man ta mobuhat, di man ta maningkamot pagkinabuhi sa iyahang pagtulunan. Muni gipahinumdom nato karon mga igsoon. Mobita na mi ani atong Ginoong Hesus aron paghatag og hustong kahulugan. Nga sa ato pa ang ato din pagtuman sa 10 commandments is mao ang atong pagbuhat pagkinabuhi sa kamatuoran nga kita magkinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. Ang atong pagpadayag sa atong kinabuhi sa atong sa isig katawo, wala atong pagpadayag sa atong pagtuo Dios. Na balik ta sa akong giingon na example, no? Akong giingon sa mga magpabunyag. Ning ko tanawa ra gud na kamong wala makasal simbahan mamakak gyud mo ani ini panahog bunyag. Nya magdugang mo sala kay sala na ni daan nga kinabuhi mo wa mo dili mo minyo nga kanang magbuhat ani para ra manis mga minyo. Nya magbuhat mo buhat sa mga dili minyo. Muna sala na sa daan. Pero kung nagbuhat mo ani wa niyo tan-awan ning sala tungod kay dili man mo simbahanon. Ang nag-influence sa inyong kinabuhi, dili man ang simbahan, ang kalibutan man nga napukan sa kaaway sa Dios. Kaya ang kalibutan nga atong ipuy-an may suon nga napukan sa Dios, ang iyang pagtulunan nga it's okay. It's all right. So kung sa pagtulunan nato sa atong pagkasimbahanon, supako na niya. So kumingon ang atong simbahan nga wala goy same-sex marriage kaysa pagbuhat sa Dios. Klaro mandaan. Gibuhat niya babayi o lalaki. Nga gipanalanginan. Sanay kamo. So pagsanay ng parehong laki, parehong bayi. Kaya nindot man yung kalibutan. Kaya it's okay. It's all right.
That is your human freedom and that is your human rights. Hello? Mo man na kalibutan. Na karon, kung sa may natabo, ingon atong simbahan, kay mo nagiingon ni sa Ten Commandments, nga kanang manapaw, sumalapas atong Ginoong Hesus, atong Ebanghelyo ron, giingon ka ni adto nga dili ka manapaw pero mag-lasting na ka sa imo sa ang kinsa mo bulag sa asa dako na kay nang sala kay ikaw na imong instrumento nga nakapanapaw ang imong gibulagan. Pero karong panahon na it's okay, it's all right. Imo man ang human rights, imo man ang human freedom. Dili ba? Naman akong giingon sa mga magpabunyag tanawa, nangayo mo bunyag kay inyong panalanginan ang bata sa Dios. Nya inyo pong uwaton ang Dios, maayo ba ron? Anong uwaton man? Kaya pagpangutana ron, isalikway ba ninyo si Satanas o ang pagpaulipon sa sala unsay tubag? Hello, mahadlok mamumutubag unsay tubag? Oh, nya tinuod na nagisalikway nimo nga klaro man gyud na kayong nagkinabuhi kag minyo nga di man tagugta ka minyo imo man giluonan na nya gawas pa na minyo pagud na nya tinuod na nang imong isalikway. Ha? Nagasulti ka tinuod wala. Wala. Nya unsa man ang wa magsulti tinuod? Di ba na makak? Na kisa may gibakakan ninyo anak panahon bunyag. Ang Ginoo tanawa. Di ba? Ako di ko mahibulong ingon ni anak. Nganong ingon anita. Nangay itong panalangin sa Ginoo nya uwaton po na itong Ginoo. Di ko mahibulong anak. Karong panahon na mo man tanan mga estudyante 50 pesos sa alamutan, pangayoon sa ginikanan, uskagatos. Uwaton ng ginikanan. Muna ko ingon ni ana ang ato ang kinaiya, uwat-uwat lang. Mo po na itong relasyon sa Ginoo, uwaton po na itong Ginoo. Mo na ang 10 Commandments, how we relate ourselves to each other is our expression of our relationship with God. That is why din ni atong Ginoong Hesus iya tang gipasabtan. Kung unsa atong pakigrelasyon ngadto sa isig ka tawo is fundamentally mo na ang kapadayag unsay atong giunsa nato pagrelate atong kaugalingon ngadto sa Dios mga igsoon. So mo na nga kay kita mga binunyagan man ta nakasabot naman gyud ta unsa gyud pakigtinud-an nga pagrelasyon sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesus. Mo ni ang challenge nato. Mo ni ang challenge nato mga igsoon. Mo ni gipahinumdum nato. Mo na nga matag simba nato, matag Domingo, mo ni atong tumong. Nangita ta og mga pagiya aron unta nga sa atong panon sa kinabuhi-isip mga binunyagan mapuy-an nato ang tinuod nga miti sa atong pagkabinunyagan. Na unsa man ang tinuod nga miti sa kinabuhi pagkabinunyagan nga maningkamo ta nga magkinabuhi sa pagtulunan sa kaluwasan nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus. Nya mahimo na to ni. Amo na giingon kung gusto maraming paraan. Kung ayaw maraming dahilan. So muna maigsoon manginaot kita nga unta ang mulambo nato dinhi dili ang ayaw gawin kundili ang gustong gawin para marami tayong paraan paano pagpasok sa natong langit nga gisaad kanatong tanan. Amen.